Hi there. Good morning. Today is Sunday, September 18, 2016. Karon sa akong vlog akong ipakita kaninyo ang usa ka klase sa hollow block na tan-aw nako ligon kang pagkahimo. So mao ni butang nako sa among balay karon. Ug ako ipakita kanyo unsa siya ka bag-on ug unsa siya ka atong yung pag-on. So dadon ta mo karon ngadto sa likod na tuwa dito ang materials sa ang hollow block. So guys, madto na ta sa likod. Kini siya akong ipakita ninyo. Mo ni siya katong ganina akong ipakita is ang amo tong filing sa hollow blocks kay dugay na ni gihimo pa ni sa akong amahan karon ipahimo ni sa akong amahan sa dugay na nga panahon ug medyo karon pagid na mo na gamit na puslan gyud. Tanawa mo ni siya ang gibag-on niya unya og imo ni siyang try nga tungod guro sa kadugay o gahi na kay siya sigud saon og dukdok akong sulayan og dukdok ni siya o ako bang ibundak di dayon sa dili siya dayon buak or mapugpulpog na mo ni siya karon ang mga hollow blocks nga nabilib ko kay di naman ko ka kita inguani ka ligon kini sa gihimo manually sa una grade 2 pa ko ato kay numdum ko ato mga grade 2. So mo ni siya ang pag finishing liwag lisod ng mga mason kay pertim namang gahiya ug sinaw na po kayo ilag yung kinahanglan nga tiltilan na mao nang akong gusto mapakita ug mao ni akong gihimuan og vlog para pod makita ninyo unsa gyud ning hollow block nara wag gyapon. Thank you guys.